mayong adlaw kay Attorney Charlemagne Cuevas ug kang Engineer Dino Camayaw. Kaabot na ta, ikaupat. Oo, ikaw Ikaupat pat na nga pre-buyag. episode. Oo, wa pa ta nangundang. Mm. Karon ato ang istoryahan ang karon pag-istorya ta og politika gyapon atong topic. Murag init pa man jud kay ang politika sa atoa pero karon maghunahuna sa ta kung nganong emotionally charged kaayo ang nakita nato sa politika sa atoa sa Pilipinas. Um, sa among Facebook page, kung ganahan mo li didto, nami usa ka post nga medyo daghan-daghan ni tan-aw. Unya, sa comment section nakita namo nga init kayo ang conversation. Pero gitawag kog amaw, gitawag ta nga walay Katuga-tuga. alam, gatuga-tuga, o may pamaghilom na lang ta. Um, medyo emotionally charged ato ang mga nitan-aw. Ya okay ra namo, okay ra namo. Kami nagbabaga mi sa mong nawong kay mahimo mi og podcast. Kung naay mga tawo nga ganahan mo criticize sa amoa, open mi mo dawat. Di man sad ta perpekto, basig masayop ta. Ang atong gibasihan sa atong mga gipangsulti basig lahi sa ilahang gibasihan sad. Wa mi maingon, wa ko mag-ingon nga sakto me. Pero niingon ko nga sayop sila. Wala sa ko maingon nga sayop sila. Okay. Pero atong natan-aw, kining politika sa ato, emotionally charged gud siya. Mura man sometimes makatan-aw ko, magbasa ko, makakita ko sa mga istorya, mura siyag basketball. Karon pista baya sa pista ba karon? Pista na karon sa Danlungso, di ba? Una, liwas na. Umana ba? Umana? Liwas way. Liwas na di ay. Miaging Stilan. semana. Ulihi na ako sa balita. Pero ang pinakakuan ba nato sa Oslob, kung taga Oslob ka, usa sa pinaka sikat nga liga ang Danlungsod. Kay di ba ma-timing siya og bakasyon. So makauli ang mga tao, daghan maka-apil sa liga. So pagdako, nagdako si Ita. Nakinumdum ba ka nga ako'y ga-coach sa mga bata sa Danlungsod, ikay ga-coach sa Kalumpang? Ang akong mahinumduman na MVP ko sa Alok. Midget division. Ikaw na MVP. MVP ko sa Alok. Kaya at that time, daghang kay kung Ato Actually, ni siyang buti, dako kuan lang, iyang gisunod lang ni Basti kay ang iyahang galibog to siya kung asa yung calling kung mag-basketball na siya or magpare or o mag-atorne. Oo, mag-atorne. Layo. Late na ng atorne. Late na. Dito tato siya sa magpare or sa mag-basketball. Ako sa nang mag-fact check sa tana ha. Murag kadudahan kayo nga istorya. Ngano pa mangita og detalye sa uban nga. Man ang award na og MVP. Personal knowledge. Di ko ang award na, buhi pa ron award na. Maulay problema sa mga DDS. Naana ng source, mangita paglain. Sige. Muuyon na lang ko kay lisuda po. Manawa ko si mong mama, mangutana kog naabay tope nga pwede na to i-post sa atong Facebook page. Kisay gaward ni mo ato. Ato pa na kung gisay ginananaw diri ma-check si mong mama ang gapili. Kasi iski gani, kasi mong naibuwa nga leader sa iski, basig gabasa ron siya usas mga turning point to siyang kinabuhi nga. Katong mga panahon na ang luka di ko na kadaog sa Kalumpang. Kanus ang magod ng Kalumpang god. Una gitawag opinion. Perspective na yo. Pero ang kamatuoran na buhi nga na MVP si Charlemagne. Ang tawag nila nako sa una kanang Little Alvin Patrimonio. Lalo Little Alvin Patrimonio. Ni sobra na po kabra. Gipuy-an na po di mo gmayo. Sige, kung mao man gani. Di na mo suportaan.
Gani Oo. paghatag og award ana wa ko katuo. Mm. Average ako ang average ra gud ako nga puntos na 20, 25 kung ano man kung na MVP pa MVP na dai na, di ba? Nag-average og 20 or 25. Di kaya nga ako magong nahinumduman ng pang MVP mo average og 30 points. Murag si Michael Jordan ba? Nako, Oo. nga ni dai nila mo mag-average kag 20, 25 ma MVP na dai ka. Oo. Mm. Oo, na-surprise ako. Oo. Na-surprise ako. Oo. No, Unsa kami na-surprise sa chatting ko dun. Ay, ato sa ning turon. Kanus ani? Like unsa ning tuiga? Oo, sa tuiga. Oo. Juan, mga siguro 1998, 1998. 1997, 1998. Unsa Oo. second year high school ta? Si kanya high school. Kinsa imong kontra? Gugukod ako atang tulok buok. Mo na ang akong assist pod, average ko og mga 12, 13 assist. Ah, Mapasang na akong bola. Di man mo assist si Patrimonio. Mm. Ala ko man si Patrimonio so lalo man. Basig kuan siya kanang patrimonyo cross ni Abrientos. Basig na inana siguro na siya nga kuan. Dili mo pa Kasi na ako Patrimonio Mendes imo ba Patrimonio Mendes. pero mo lagi na daghan kay kong fans. At that time, in connection sa imong pangutana Chak, at that time, Oh. kining basketball man gud ning politika mura og basketball kay mura siya extension sa kanang gitawag og tribalism ba. Tanawan ng liga sa tuwa. Kalumpang versus daan lungsod versus poblasyon niya regardless kung maayo ang imong team sa Kalumpang basta kay ang tawag nimo fan man ka fanatic. Pero tong gaduwa ko kung kinsa mananaw mainit alo pagano kung upakpak na ako ingnan hapon ba. So manawagan ko sa tanan nga nakatan-aw sa atong Facebook page or sa atong YouTube, basig mo like lang mo sa kaning nga post. Kung tinuod ba nga fan mo ni Charlemagne, I-comment sa katong MVP siya, Oo. MVP siya sa Alo, sa Liga sa Alo. Klaro ha. Fan ba Oo. sila nako sa tuig 1997 nga gadulang ko midget division sa Alo. Kana. So katong mga fans ni Charlemagne na sa 1997-1998 season sa midget division sa Barangay Alo. Oo, manawagan ta kung kinsa man gyud na sila. Example nga fake news, mao na example nga fake news. Panay. Pero tinuod lang. Imuhang pagkadang di sitno ako kuan puguan na saksi puguan ang time nga pagka bata namo ako walang kumuparayon po sa pagbasket. Kanis Charlemagne naaman po ni lihok do bisag hiko gamay pero na may mutanaw tawo ni ning tuwahana. Siguro mo ni ato ang Dai gamay lihok. Mino Siguro siguro ka sa Tagalog Tagalog ni siya may mutanaw tawo. Nga ko di ato ang giayo pag compare ang fanaticism sa mga Pinoy sa basketball. Di naman sa basketball ang mga Pinoy ang murag hilig fanaticism kanang sa artista. Murag ang ilang dawat murag Vilmanian, di ba? ang Sharon ilang dawat yan, mga Vilmanian. ambot lang murag sa Pinas naman gani siguro ambot lang wata pupukabaw sa uban ambot lang ikaw taga Australia, New Zealand mga bad ambot lang kung yun ba ang dawat sa mga artista pero sa Pinoy di ba die hard murag mo na makabantay ka sa politika ang ilaha Duterte pa rin bilak anay pag unsay mga isulti pero Duterte pa rin murag ang ilahang treatment sa mga political figures is murag sama sa ilang treatment sa mga artista, mga Vilmanians, Noranians, regardless kung sila anay o musulti ang mga Noranians nga ka ng mga si Vilma, ingon ani, murag ilang tanaw, nagidangot ra si Duterte sama sa pagdaot ni Vilma. Anay, ingon mo ana, pero Vilmanians pa rin.
Unya nakapait ana no kung Valmenian ko unya si Charlie Min ingnon nato Sharonian ba na? Sharonian ba siya? Unya ikaw Nuranyan. Noranyan, nay Noranyan nato, nay Vinmanyan. Di ta pwede mag-amigo kay kontra ta. Di man ta pwede kay ikaw Nora man imuha, ako si Vilma, automatic kontra ta, di ba? Nganong inana man nga di ba pwede nga naatay na ganahan sa usa or ganahan ta sa duha. Kinahanglan unsa imuhang team mao na og naa ka sa pikas dili ta pwede magkuyog, di ta amigo. And I don't think sakto ka rin dili na Filipino ra. Medyo emotional ta, medyo intense pero dili na Filipino ra kay kung imuhang tan-awon ang political landscape sa US inana sa di ba? Ikaw Republican, ikaw Trump ka, di ba? Ikaw naka sa pikas dili ka suporta ni Trump. Dili ta amigo, kontra ta. Pero at least sa mga US, Brad, ang ilahang treatment sa mga politiko, dili pareha sa ato ang treatment sa politiko. Murag fans ta. Kung ikaw ang dapat puntaan na, ang treatment nato sa mga politiko, we are the mastel. Though they are the leaders, pero sila ang ato ang murag gisulduan nato. Unsa Sila to'y yung line mga ni Pinoy, Brad? boss Sa kamo, iya, kayo ang boss ko. kayo ang boss ko, di ba? Mhm. Murag inana, So, di ba? dapat ang atong tanaw, we are going to ask accountability, yung mga output, murag mao mo gud kay kasagaran mabasa nato sa mga comment. Nga balakanay daoto pa ninyo si Kuan Duterte pa rin. Di ta man I'm saying nga dili dapat ta magpaka fanatics nila. Dapat we act as a boss. Akong basa magud ana, Brad, kanang lahi ang ato ang field of the game ba. Lahi ang atong perspective. Kanang basketball magtan-aw ta sa dula, ang ato ang perspective spectator ta unya and at the same time fan. Na-miss nato ang importanteng detalye nga sa kining politikanhong kalihukan, we are players actually. Ato ng buhis, ato kita mo'y gapili, ato ang konstitusyon, kita mo'y gaset og mga qualifications. Kanang field of the game man gud pananglitan si LeBron James. Ini last position na sa dula or bisag unsaon niya instruct sa coach nga mao nay buhaton. At the end of the game, pag mubaser na magsugod ang dula, inikupot ni LeBron James sa bola, naagyapon niya ang last nga desisyon, unsaon niya ang bola. Sundon ba niya ang coach? I-dribble ba niya ang bola? Ipasa ba niya ang bola? I-delay ba niya? Ilusot ba niya? Kung unsay kinahanglan buhaton kay siya naaman siya mismo sa dula. Kining mga fans, unta, wala sila feel of the game nga they are part of the game kaya ang ilang perspective, spectators, fans. Nakainomdom mo tong pagmugna sa NBA kanang Metropolitan Basketball Association. Midawon ba dito ang PBA? At that time, PBA man to ang professional league. Misaka ang NBA, kay diha man sa NBA na nakita nato ang division sa mga fans. O taga Cebu, o taga Manila, taga Davao, taga Negros. Ya grabe to, high school dito check, di ba? Nga feel kayo nako nga fan ko sa Cebu Gems. Dili na ko feel nga I am part of the team. Feel na ko nga spectator ko, fan ko regardless kung kinsa ang mga players. So siguro kini mga tawhana kung ang ilang perspective boss sila, player mismo sila sa dula. So kinahanglan permis sila magbantay unsay sitwasyon kay na feel nila ang sitwasyon sa duwa. Kung ikaw player ka or boss ka, dili ka murag submissive nga ay ingon ana man gyud na sila mga politiko puro man gyud na mga di wa man na sila mapili ana ara na lang si kaning nga politiko kay naagi makita gyud nato ang buhat or natatabangan gyud mi. Inana ba? Kini sa basketball na reference pod, ang atong nakita pod sa basig sa ato sa interbarangay, if mapildi atong team, lain atong i-blame. So kung si Charlie Min atong MVP wala makascore og 20 aning duwa di sila moingon nga ay off man si Charlie Min karon. Ilang ingnon Surambo ang ref. Surambaw ang referee, di ba? Which is
Mao man atong nakita pud karon sa political na climate nato nga moingon na sayop ang iyahang gibuhat, dili. Sayop na sa kanang gaingon, sayop na sa NBI, sayop na sa Gidaot administrasyon. gidaot Oo. na politika man gud, manaot na kay Mm. ang pinakaimportante nato unta kay sa giingon ni Charlemagne nga we are players. Actually, as players or particularly as boss, dapat ang ato ang papel mangayo tag accountability. Munay Mm. kasagaran na limta nato, usually munay nataligaman nato. Ang atong papel isip kita mo'y mangita sa accountabilidad. Oo, dili Mm. nam kita ray mumudipinsa. Imagine kadato ng mga tawhana, kadaghang mga resources ana nga modipinsa sila mogalingon pero kita nga munas ginhawa ta sa kadag paniskay-sikay sa kada adlaw unya kita may mag mag magahin patag oras para modipinsa nila sa Facebook unya Mm. kita Ma mo'y pinakal naa sa baba sa food chain. Oo. Unya, um, kini experience pud nako ni sa Oslob. Niadto mi Santander ni tan-aw mi ni dula Intertown Oslob kontra kalimot ko kung kinsa to. Unya, nay usa ka player di na ako hinganlan nga kada lusot niya tumba. Unya, sige siyag tan-aw sa referee. Kada lusot siya, mahulog, matumba siya, unya tan-aw siya sa referee, sige murag iyang reaction murag, "Unsa man ni ref? Di nimo tawagan," ginana. Di kaming mga nananaw, surumbawa sa referee, sagit-sagit mi, itulisok ang referee, unsa man na. Sus pagkahuman namo, gabii na, didto mi sa Pikas Balay, kami nila Momoy. Niabot ang kining player. Unsa may ako'y bahala sa inom. Pastilan. Gituyo dayto niya og patumba-tumba kay nakaposta di siya sa pikas. Ang mga fans, ang mga tawo nga nanan-aw, perting laguta, sobrang ilang emotions, 'di ba taas kay ang emotions kay napilde, siya nagposta di sa pikas, gituyo dayto niya og patumba-tumba. Kami mo'y halipay pagkahuman gainom siya mo'y gagasto kay nakaposta siya dito sa pikas. Mao nay akong giingon, Jack, nga Munay ang gitawag og perspective sige magud kaban. nato, ang perspective magud nato fan ra gyud ta. Mm. Tigpakpak ta, protektaan nato ning mga tawhana regardless of everything because ang atong tan-aw gyud to fanatic, fans. Whereas kung ang tan-aw nato sa atong kagalingon player makibaw Mm. gyud ta sayo pud to yung gibuhat. Mao Mm. man ni angay buhaton. Kay na-feel man nimo nga ilusot, tarungon nimo modula ka og patas within the rules, di ba? Mm. Gamiton nimo ang mga remedies within the rules of the basketball. Pero di nimo na makit-an kay ang atong perspective dili nato ma-feel what is going on the ground, what is going on upstairs, what is going on sa corridors of powers because from our perspective fan ra gyud ta. Tigpakpak. Unya ang Oo. as fan brad, ang mga players pod, ang ilahang treatment nato is to entertain. Unang ato ang mga politiko, ang ilahang gibuhat entertainment or performative. Dili na sila mangitag paagi para manindot unsa tawag ana manindot ang makadaog, manindot ang dula, taas ang score. Ang ilaha para magpakitang gilas sila para pakpakan na. Muna sa gisulti nako ganiha, dapat ang ato ang first nga atong pangitaon is accountability. Dapat pinakaulayan na nang dapat gani dili na nato i-purpose ang entertainment. Mm. Ang kunon man sa dili sa uban o dili sa uban, murag nahimo mong lang form of entertainment ang politika. Murag Mm. mo comment ang ilaha siguro, I don't know, ako in some way nabatayan mo na sa sa Facebook mga comments. In some way sa mutan-aw ta sa Facebook, tan-aw nato kung si mga bag-ong nahitabo. Ang atoa is to be entertained. Kung naay mo criticize sa atoang mga politiko, kay siyempre you are hindrance sa akong entertainment. So, Mm. basta ang nakita nako nakabintaha sa politiko. So, nindot niya kung nakita ka nga na
lupig ang imong politiko nabutang sa dahag. So magkuha ka mo nang lagok kay ka isus. So ang murag emotional ka. So ang imuha wa kay pakialam unsay purpose lang anong gipunta sa gipreso ang imuhang politiko. Ang imuha nasakitan ka kay love di mo ang imuhang politiko. Na-entertain ba mo kasi mong politiko? So gipreso sila. So nasakitan ka. Nga anong nasakit emotional sa imong gisulti pag-una, emotional kaayo ang mga tawo. Kay mo gani ang ilahang tan-aw sa mo na ang ilang attachment is because na-entertain sila ning mga politiko wa. Ang Katong problema oh, sa entertainment, mag-focus ra ng mga suga sa usa ka space. Unya mao ra nay makit-an. Wala nila makiti unsay nahitabo sa likod. Like for example, ingon ni Jackie gatumba-tumba. It was a stage, it was a performance. Pero wala sila kita gabinay ranay di ay. No. When politics is reduced to entertainment, ang ato ra yung nakit-an kung unsay naa sa stage, kung unsay gusto sa ilang mga audience, unsay ilang To gi-expect. get the sympathy. Yes. Patyon ang mga adik kana, di ba? Na ay grape, mulinya ko. Wow, tinuoray nga laki. It was a performance. Ang problema man gud dinhi sa mga tawo, dili makagawa sa emotion. Kita biya og naa tay mga panghitabo. Ang unang musulod ba ang maapektuhan nato ang atong emotion. Una siya mulabang sa kanang gitawag og reasonableness. Ang problema man gud sa emotion, dili siya disiplinado. Wala siya magsubay og datos, wala siya magsubay og numero, Logic. wala siya magsubay og logic. Dili pareha sa rason nga murag algebra nga mag-compute ka from one premise to another hangtod ang makakuha kang conclusion on the basis of the prior premises. Ang problema mo ng emotion, di kalabang ang mga tawo. Ang akong analogy ana, mura na siya og kanang kuan ba, sunglasses nga kanang atong emotion namugna na sulod sa dugay nga panahon nga ga-color sa ato ang, like for example, sunglasses. Kung ang color sa imong sunglasses green, inigtanaw nimo sa imong palibot regardless sa imong makitan, everything is green. Kung puwa pod ang color sa imong sunglasses, pula na tanan. magrahitan, malamesa, makahoy, everything is red. Siguro mao nay problema sa mga tawo, dili ta kalabang from emotion to reason. Ang Ang dili interesado mo labang. kining sa balik ta sa kaning like nanata sa emotion, balik ta sa basketball. Ang kalumpang pagka human sa era ni MVP Charlie Main, murag taas kay panahon nga wala na naimaho ang kalumpang. Wala na gani siguro kay mo apil og mga liga. Kay wala Unya man ko muduwa. nakinumdum ko, ha? Wala ko muduwa. Kay wala na ka muduwa. Mao lagi. Ni oyun ko nimo MVP na ka. Pero Pero kita ra tulor may istorya boy. Atong istorya ra man eh. Pero ang niabot ang panahon na kainumdum ko nang gawas imong mga igsoon ren. Di ba si unsay pangalan tong di ba? Tagaan og hope ang kalumpang ni apil na balik og liga. Gikan sa taas nga panahon nga murag walay chance, wala ganahe ang taga kalumpang og apil-apil og liga, niabot si Andot, natagaan pud sila chance, di ba? So ang link na ko ane, di kaha ang ato ang mga kaigsuunan nakadungog sila og Bisaya nga ready or naay chance nga i-take over ang nasod. Di ba kaya na usa sa mga trigger nga naabot ang panahon, Bisaya na ang in charge, mo istorya siya, mura siya og tambay sa tua, unya nalipay na ta. Taas kay panahon nga walay Bisaya nga makalingkod sa Malacañang. Unya karon naa na. So naa na sila connection. So di ka kana sa panahon nga naa na og sa karon nga nawala na pod, di kaya kana nga feeling gipangita sa atong mga kaigsunanan sa Bisaya. Kasi naipunto ko gana Chuck. Sa in perspective ba ya, gusto na akong sabto ning mga DDS. Kay ako kita Bisaya man ta. Ang nagamay ng ako kita na ako diri sa Manila. Nya may
Bisaya ka. Ako anday ka Duterte. Ako pa. Dili. Abot di mo ko Duterte, di mo ko didiis. Pero ang ako amang god, there's a part, actually there's a big part siguro kay sa kanang regionalism. Tugay nga panahon nga ang mga Tagalog manggod, there's murag naay perspective sa mga Bisaya, murag inferior ang mga Tagalog kaysa mga Bisaya. So pag naay usa ka presidente nga Bisaya, in fairness ni Duterte, dili lang kay tungod kay Bisaya siya, tungod siyang karisma. Tungod lagi kay kita to connect sa ato ang topic ganiha is because ang atong tan-aw sa politika is we want to be entertained. It's easy to be entertained kang Duterte. Bisag ako magtan-aw ko ni Duterte, malingaw ako magtan-aw ng iyahang mga istorya kanang mga Tinuod. nga Awa na. kay na nindot kay mo dag istorya ba na kay karisma. Dakong party siguro kana imong giingon nga tungod kay Bisaya siya, so daghang ni oyon niya nga Bisaya. Pero part naman si mga Tagalog suportado po ni Duterte. Nga daghang mga taga Luzon po ni suporta kang Duterte, di man na sila mga Bisaya. Pero tungod lagi kay easy, relatable, dali kay makarelate kang Duterte. Juan, mo na giingon yun nga si Duterte ko ba? Performer. Kabalo siya nga ang mga tawo dili mo abot sa kanang gitawag nato reasonable conclusion. Emotion, isog-isog, kanang moingon siya kanang mga mag-PI siya sa mga pare nga for the longest time ang mga tawo mahadlok yun og pare. Di ba kung maghilak ang bata, oy, magdugo ng samad, hilom diya kay magawas ang pare. Mura bag sa kadugay nga panahon, dili ta makasukol sa mga ginikanan, dili ta makasukol sa pare. Naay usa ka tawo. PI na mga pare. Mura bag natabi ni Digong ang unsay angay natong isulti sa dugay na nga panahon. Nakuha gyud niya ang kiliti sa iyang audience. Mao na akong giingnan nga lisod kayo ning mga tawo nga mao puro emotion dili makalabang kay daghan kayong musakay. Kay wala pa mo'y disiplina kung ang imong assessment nga gigamit ang emotion. Makarelate ka ug makahila ka. Makarelate ka ug mukatawa ka. Makarelate ka ug mapungot ka. Wala gyud magtan-aw og datos. Yan sa imong gingon Brad nga performative actually daghang ni suwid. Daghang performative na uso ang performative politics. Makita nimo, I'm saying performative kanang mga magpakitang gilas sa kamera pero sa likod dili. Kanang mga kunwari bisibisihan, kanang siging gatubang sa kamera nga naay gilimpyuhan nga mga dalan na ay mga kriminal nga gikasam-an at tubangan sa kamera. That's called performative politics. Daghang na nabuhat daghang na nibuhat ng kanang kunwari bastuson sa atubangan sa kamera ang mga kriminal. Amo ni diskarte di ay para mo karisma ka sa mga tao. Nagstorya man ni mama. Ingon siya nga, nganong kuam ka? Nganong dili man ka ni Duterte? Ningon ako nga, ikaw nganong Duterte man ka? Siya, ang karang mga kining lusyutan iyang ipabayad og tax. Akong gi-research. Ang nahitabo was naay mga kaso si lusyutan bahin sa pila iyang dapat bayaran. Mga taxes. Ang pagbayad ni lusyutan o pag-resolve sa mga kaso na pending ni lusyutan nahitabo sa panahon ni Duterte. So dugay na siya gi-investigate, dugay na ilahang gikaso, dugay na nila utingkay, pero na-resolve siya sa panahon ni Digong. So of course, i-simplify nato ang problema. Ang problema nato, mga tao pobre. Ang mga dato daghang kay kwarta. I-simplify nato, akong gikwaan og kwarta ang dato og akong ihatag sa mga pobre. Pero nabasahan nimo Diba? ba ang context di ba? Ang nakit-an ginawa to murag logi ang negotiation man gud na sige nga nila imong bayaran. Sa panahon ni Duterte, murag didto na settled
Nya ang nagawas Na-compromise. gani murag lugi pa ang Pinas. Lugi pa ang Compromise Pinas kay agreement. murag Compromise oo. agreement, di ba? Oo, Oo. compromise Compromise agreement agreement ang nahitabo. murag ang pakagamay kaayo noon ang basta murag ako munay ako ang impression murag ako nabasahan ana. Nya murag pakpak sila kang digong pero ang tinuod ang context ana dako kayo ang na-save ni Lucio Oo. Lucio Tan. Ang usa pa ana no, gipost ni dito sa ato ang Purok Pabula Facebook page. Na nagpost dito nga nidako ang budget sa Philippine General Hospital. Murag ni unsa man to 100 million ba to unsa man to. Ang ako na sang basig di ba open man kumubalhin og naay maka-convince nako. So kini naatay dako kayo nga budget nga gihatag sa Philippine General Hospital. Ako pungutana pud og ako taga Oslo unya mapiang ko dili man siguro ko covered ang Philippine General Hospital. Pero sige, atong tanawon sige himo sa Philippine General Hospital. Napunan nilang budget. Ay, napunan ang budget sa panahon sa COVID. Nga, ang tanan hospital kinahanglan og dako nga budget kay daghan man kay pasyente. So, ang timing og atong simplify nato ang nihitabo nitaas ang budget sa hospital sa panahon ni President Duterte. Okay? Pero kung atong utingkayon, tanaw na to ang context, ay tungod di ay kay panahon sa COVID. Nga tanan man hospital basig diri sa Australia kung asa man na ang mga budget sa mga health sector ni taas gyud siya. Ang iyang performance ganit sa panahon sa COVID para nako below average, below Lowest. na. Lowest Dili sa satisfactory, Southeast Asia. Yes, natay unsatisfactory. biases, di ba? Natay biases. Di, base man po na kung ikumpara dili lang kay tungod kay dili man ingon di ko ganahan di ko. Pero kung ikumpara, we are trying to be objective. I-compare nato ang performance sa Pinas sa panahon sa COVID versus sa uban ng mga nasod. Layo pa kaing Pinas. Ang tanaw, pero ang pagawas nakapay karong panahon nakapay gay pagawas sa nigawas pag itong Farmally skandal. Dako kay itong skandal karon gani makita nimo sa mga news si Dick Gordon gusto niyang ibalik utingkayon balik karon na i-impeach si Sara. Gunahan kay siya i-appeal sa issue ang Farmally scandal kay dako kay nang skandal sa panahon sa pandemic. Murag kanong isulti ambot ikaw ba isulti ani Brad? Murag sa panahon noon sa crisis murag diha noon mugara ang mga politiko. Diha noon sila mangurap og maayo. Unang karon sa panahon sa energy naapoy mga isyung nanggawas. Mo to na nga nanggawas ang istorya nga ninduta kayo kung may ganito sa panahon sa COVID. Ang ato ang presidente si Digong. Kay kung dili pa si Digong siguro luoy kayo ta. So kung wala pa si Digong siguro walay Farmally. Kaya Brad, mo giingon nga kining mangyawa ba the devil is in the details. For example, war against drugs. Mapungot ko ane. Kay ako, abogado ko, I'm not sure kung maka-afford ko o mag-adik-adik kong syabo. Naman ko yung mga nailhan nga mga adik, mamugamit og syabo, di man na kada adlaw. 300, 400 pesos. Maglisod manggani ko og palit og sigarilyo. So how much more og musulod kog adik-adik? Wala pa gani kapalit og microphone nga nindot. Exactly. So Diba? kanang moingon, ang mga adik, angay pamatyon, they are referring to mga niwang o mga dagkog mata when in fact these are images of the poor. Dali lang yun kayo i-demonize. Bati kayo, mga peste, mga sagbot sa katilingban. Pero lagi kung gusto imo ta ma-entertain, kinahanglan magbutang si Digong o kontrabida. Mao na ang unang mga budlat og mata, mga niwang, daghang katig. Pero Pero kung di imo ba ang kana nga imahe nga mga budat og mata, mga niwang, mga pobre, di ba ang ato ang pagtuo is mangawat sila or mohimo sila krimen para makakwarta para ipalit nila droga. Muna everyone can relate. Mao na gigamit ni Digong na kontrabida. Kay everybody can relate. Kinsang may ato ang bisag tanan. Kinsang may kontrabida nga atong mailhan nga kung ingon tag makita tag
budlat mata, niwang, automatic may nga na to, addict na. Mm. Tulisun ko ana, kanang gaapon ko ana. So Mm. bisag gani magtapad ta sa nakakitapad ingon ana diha sa jeep, magduha-duha na ka ug pudapin kay una automatic inana mato kay to nakalinta kay naa ta experience before nga ingon ana nga gi-hold up ta or gikuan tag sa ingon ana nga matang mas sa description. So muna Mm. dali kay sayon ra kay ni nga paghimog kag pag-demonize ana. Ayo kay na siya mahimo og mga circumstantial evidence. Pero ang tinuoray, di gyud na sila mga addict, regular users. Unsa maipalit ana? Maglisod magani Mm. nagpalit og bugas. And in most Mm. cases, mga niwang na og mga dagko og mata, kay siguro may nilang swerte na lang na makakausap sa uskadlaw. Asa ang Mm. mga addict? Tuwa na sa mga gated communities, ra diha ang drug, ang paggamit sa droga. And then kung imo pong tan-awon, in order to solve ning problema sa droga, ngano mang dili putlo nimo ang supply. Di ba? Mm. Pag putlo nimo ang supply, everything follows. Pag college nato, di kabalo man siguro mga dugay ko ga volunteer sa COSAP, City Office for Substance Abuse, o Cebu City Office for Substance Abuse Prevention. Og niabot pa ko og nahimo kong officer sa youth sa Dangerous Drugs Board sa Manila. Sa kadaghan akong nakitang mga addict og mga addict na among na natabangan, dili man mga pobre, dili man ingon nga mga tambay. Among mga mga nakitaan mga addict, mga dato, kwartahan. Yes. Og ilang mga Oo. ginikanan, nangita og kanang tabang nangitog solusyon para sa ilang mga anak nga nag-addict. Wa ko nag-ingon nga walay. Kanay na pud ha, basig mabash na pud ko ha. Oo. Wala ko nag-ingon nga walay pobre nga addict. Naamon ko'y mga amigo nga dili kayo dato pero mga addict. Pero kanang mga pobre jud nga mga tao, kanang mga tao nga galisod og kaon kanang sama sa imong giingon te. Wa naman kuno huna og sabo. Wa man naman kuno huna og unsa na Klaruhon nagunahuna ako. na unsa ang kaonan. Klaruhon ako kuan ha, klaruhon ako balanse atong isulti atong punto diri is sayon ra kaayo nga gidemonize ang mga butat ug mata niwang as the kontrabida kay lagi gusto natong to be entertained. Kay mao nay typical nga experience nato, first hand experience di munay nahimong kanang threat sa ato ang panginabuhi. Kay makita taan na makita tag mga budlat or mga niwang kuyawan na tadaan. So muna Mahablok dali ra kayo effortless kayo demonize na. Pero sa tinuod lang mo ang punto ninyo nga dili tanang mga adik ingon ana og mga nawong. Gani kadaghanan sa mga adik dili ingon ana og nawong. Muna ato ang Yes. klaro ang pagsulti kay mo ingon na daw. Anong dili mo kung naa mo nakita nga adik ingon ana niwong. Wala may maingon nga wala ingon ana nga adik. Pero ang among punto is kadaghanan gan in fact the irony mas daghan pang mga adik nga dili ingon ana og barog. Naara mo gud kutob gatan-aw sa itsura. Pati ag dagway nga ano maning wala mo eskwela. Tambay. Sagbot sa katilingban, bad influence. Unya itudlo addict na mao di ay. Without further investigation, without looking into, maka-afford ba gani? Ingon gani nako, Basta ingon ana gitsura adik, basta adik muhimo na. And actually dati mga tubag-tubag ana sa Facebook, basta adik muhimo dadag dautan. Pero sa kadaghanan na akong kailang atong kaila akong first hand experience mga adik na sa Oslo. Ano itong mga barkada nga kabaw na itong mugamit. Ano, nakita na ito na nga bibuhat o dautan. Kaya ilahang sulti, daot og mata ka na usually nga napatay sa drug war. Then, usually ka na addict. Basta addict, bubuhat naglaksot. So, angay lang giunahan siya namatay. Pero sa ato ang mga first hand experience, nga kaila na itong mga addict, kita pobre man ta. Wa man ta kasulay og mga barkada og addict nga dato. Ako mga kanila nga mugamit mga pobre man. Di na sila mga utang. In fact, gani bisag mo nang ako ang kaistorya. Ikaw Brad, atong kailam na. Utang din na siya.
In fact, Hmm. naa pa tayong mga kanang mga gihimo ganin ako nga example ang uslog. Kay kanang uslog sa panahon bisag karon kanang mga ting nga mga panghitabo na gipatay, na nigbas, na gi-rape, oh, kanang mga tawhana. Ang mga number one suspect dili adik. Pero Hmm. ang daghang mo kon mga adik na. Dili mga adik ang mga suspect sa tanawa ng uslog. Dili mga adik ang mga suspect ana. Pero Hmm. ang sulti ana din dali ng mga comment paggawa sa ng balita mga adik siguro na, maniyupay na. Hmm. Ang usa pa ana katong nasunog ang simbahan sa Oslob, ang ilahang gipangtawag nga adik mo'y gatulod sa fire truck sa Oslob nga puno og tubig. Ah, Patay. Oo. Ang mga dili adik wala. Oo, di ba? Oh, Ang mga dili adik ang tulog. oh. Ang ilang giingon nga mga adik, ako ang mga amigo gyud kaayo na, nga ang ilang giingon nga mga adik na, wala. Walay balibad. Pag-ingon tabang ng dalagan, ilang gitukmod ang fire truck paingon sa simbahan. Gani Brad ka ng uslob. Ako man nagibalita ng uslob nga na ay gipatay, na ay mga kung naa man gani mga isolated cases lang kaayo. Naa Mm. ganito istorya man ni. Na ay known nga pulis diya sa Oslob. Pag-retire niya, ibutang niya iyang pusil. Is pa tan-awa na. Ni tapot na ng bala diha sa pusil. Kay ngano, wa gyud na magamit. Wala. atong akong Oo. klarohon na wala namo depensahe ang mga adik. Ang among giingon nga Mm. grabe kayo ta mag-classify og mga tawo. Bisag wa gay ta kailas-ngalan. Ang Mm. adik na, angay patyon. Wa gay ta kailas kinsang mura putag diha sa kilid ba ga suyop ng tawo. Matay. Unya on my part, moadto gyud gus numero. Kanang Mm. sigarilyo galisod ko afford. Nakuman bi akong eskwela. Mga per-aper bi ko sa korte. Purya-buyag mobayad mo ng kliyente nako pero pagalisura palito ng 13 pesos kada stick. Mm. Unya na-insecure Sa ko tanang kay kini Shabu. Siyabo ang mga dagkog mata niwang gahit-hit kada adlaw nako. Sigurado mo? Kung naa may bisyo siguro nga makagubot sa katilingban ng ilimnon siguro. Ang pangabit. Kanang pagpangabit mo na'y daghang na naguba nga pamilya before mo Mm. na kay pus ana before pa nga nabiktima ng mga bata sa drugas. Unang biktima na sa ng bisyo sa ilang amahang nangabit or silang inahan nga nangabit. Kay Mm. Sugal, ano, kanang Sugal. sugal, karon sugal. Oh, sugal. At kung akong balikon, Chak, nga kung feel nimo ang game, kay tan-aw nimo ikaw mo'y boss, ikaw mo'y player. Ang angay yung buhaton kung angay sulbaro ng drogas, putlo ng supply. Unsa pa man kung ibton putlo nimo ang gamot, unsa pa man ang kauya nga mamunga, di ba? Dili ta anda mo gawas kay lagi ang ato ang emotion gikulura na ang atong sunglasses green na ang kolor. Og kang Ruben Padilla ba bisag ihawon ko ninyo. Unsa na? Kilawon oh, ko ninyo ang akong lami Duterte. ang Duterte dugo na kay oh. Duterte. Oo. Duterte Oh. na. Ako ang usa sa mga ni comment nato no. Niingon siya basig unsa pa ilang buhaton Duterte gyapon me. Duterte gyapon ko. Nakuan ko na murag naguol ko. Magulanon. Oh, sa para niya. Dili tungod sa iyang paka-loyal ni Duterte. Ang ako murag basig unsa iyang buhaton Duterte gyud ko. Murag inana ba gyud? So kung imuhang anak patyon, Duterte gyapon ka. Kung imuhang trabaho saradan, Duterte gyapon ka. Like Kasi kung mo basig unsa ilang buhaton, ni pauli ta sa kadung narrative datong istoryahan Brad nga tungod lagi kay ang mga tawo is they are fans mm, imbis og player imbis the boss. Ang ilahang tan-aw sa mga politiko is
pareha sa ilahang pagtan-aw sa mga Bilbanians. Pila anay pagka ng mga Bilbanians o bala anay pag si LeBron James pila na pilde sa playoffs sa finals pero kay na-entertain ko kay James, LeBron James pa rin. Mm. Pero anay pag moingon ka nga kanas Vilmat ah, dili dili ayog lawas pero Vilmanians pa rin. Mm. Anay pag moingon ka nga kana si ah, Nora kay dili pareha kagwapa kang Vilma pero Noranians pa rin. So muna ang ilahang usually ang makita nimo ng mga comment sa mga DDS as if we are trying to convert them. Tagaan nato sila og libreng get out of jail free card. Kidi naman sila accountable. Kung ako ingno nimo bahalag unsay mong buhaton, himuon gyapon ti kag presidente. So, kung akong kawaton ang kwarto sa gobyerno, presidente gyapon ko. Mayon Muna sila, yung problema, walay diba? problema. Oo. Basig unsa imong buhaton. Basig Yes. unsa imong buhaton, dili mo wala imong dili mo mawalag suporta nimo. Kay fans Kay ka, hadlok kay ka na. fans me. Actually, Kay fans nahitabo me, na nga. dili mi player, dili mi Oh. boss as atong topic Nahitabo na kini na. ato. Di ba si Digong, gikihan na gani og depende kinsa gaihap sa napatay 5,000 or 30,000. Di ba? Pag-abot niya sa Hong Kong na live dito, usa sa mga video clip nga gi-present sa prosecutor dito sa Hong Kong. Namakpak. Akong pangsikaran ng taga-ICC. Pakpak. Nasa video kauwawad to. Himuin ko niyog statwa. Just imagine. Murag si Nebukadnesar pahimo siya og statwa, murag Ginoo. Pakpak. Si Digong gadjok. Ihang gifinger ang iyang katabang. Namakpak ang mga tao na kung unsa man siya. Gilips to lips niya ang OFW nga naay bana sa South Korea ba to o sa Japan. Namakpak. Wa pa sila maka-imagine unsay feeling adto kung asa man ang bana atong orasa. Oo. Namakpak, maminger, mulinya og rape, nang hambog nga gihurot iyang magasin og patay sa tawo. Namakpak. And in fact, dili ra siya rhetoric. Ni patay naglilibuan. Namakpak ang mga tao nako. Because we Walay are atong limit. topic nga because we are the DDs are entertained. The DDs Yes. are fans. So mo na yung problema. Mo na Actually, that's the problem. Ako, Chuck, mo na akong balikon itong pagka-MVP na ko sa Alo. Namakpak na ako taga-Alo, taga-Luka, taga-Mainit. Buti pa sa bot, namakpak sila not because taga-Kalumpang. Tungod objective ang ilang assessment. Nakita sila kine. Karon posible siguro, mangutana ka, nga fan pa ba sila nako, mo expect kong ingon dili na. Kay wala man sila magtanaw nga nako as a fan. Gatanaw siguro sila sa akong statistics, 25 points, 15 assists, 5 steals, di ba? Nakasabot na ka, Chap, kung kuan, if ever, mangutana ka. At least objective akong fans. Balik na sa ato mga fact check. Ang usap pod sa mga akong nadunggan is nasa gisulti. Ako na nang ni-mention sa una di ko pwede mo agi diha og gabi kay mahadlok ko. Karon walay problema. Safe kaayo ang Pilipinas. Kanay na bring up na pod ni. So ako gipungutan ngano nakaingon makag-safe. Ngano nakaingon makadili safe sa una. Nganong safe man karon. Kay ang iyahang tubag nako maglakaw ka daghan kay pulis. Wala ko mutingog. Pero sa akong unahuna, kung safe gyud ang Pilipinas, ano kinahanglan na magdagog pulis? Kung ang ilahang solution sa krimen o sa safety sa Pilipinas, ano kinahanglan dagdagan mo natong pulis? Safe naman, di ba? Wala nay addict, wala nay mga kriminal. Unsa may buhat sa pulis? Kung wala na day sila. Pero mao mo guna ang narrative brad kay kabalo ka. Kapila na gibalik-balik sa Facebook nga feeling safe ang mga DDS. Ang konon man nila sa dili, feeling safe is
subjective. Ulahang perspective kay ngano pagka naa sila'y nakitaan sa TV nga gipatay nga adik, nakuhaan na ang trait sa ako ang paglakaw ini gabii. Nakit-an naa na po'y kanang naa na po'y laing gipatay. So murag diha taon nako, diha gagikan ang ilahang feeling safe nga perspective sa ilahang ilang ngano sila na feel safe. Pero sa tinuod lang, tung panahon ni Digong, diri man ko stundo, tung mga panahona. Perting safe diha. Sa tinuod lang dili ko feel safe sa panahon ni Digong. Dili kay akong bias kay kadung mga panahon na diri ang daghang patay. Makita ka nimo nga for example may ambot lang nganong naka-feel safe ng uban labi na tong mga addict, labi na wa sila kabaw nga sila na gaon na sa linya nga mga target. Na kung makita nimo ta matay, dili man nato matawag pud nga mga addict ra. Dili man pud nato matawag ra ang mga for sure ang mga gipamatay is mga pobre. Pero dili ka makaingon nga feel safe ka kay anything. What if mataymingan ka, ikaw na napagkamalan ka nga addict, galakaw ka. Ni kadung mga panahon na ra ba medyo niwang ko kay sige mo ko lakaw to mga panahon. Pero what if mataymingan ko? Unang ambot kung asa gikan siguro diha sa ilang nakita nga nakuhaan na ang ilang mga tweet, nakuhaan nakita nila sa Facebook sa TV nga nakuhaan na mga addict, nakuhaan na diha siguro gikan ilang feel safe. Pero kung tan-awon nimo dili ka feel safe kay random basta ang klaro pobre ang gipamatay. Tinuod sa imong kaingon nga unsa ni ang kanang feeling safe is objective, di ba? Kay ako unsa 2004 ka-college ko sa Cebu City. Wala mo ko ka bati og basig asa mo ko moabot. Wala mo ko ka feel nga delikado. Pero of course pod dako man po ko. So murag na ako'y fake nga confidence ba na walay mang kuan ako. Og sa Oslo pod wala pa ko ka basig asa mo ko maadto sa Oslo basig unsang orasa kining di na ko mosulti sa akong rason kung asa ko niabot pero wala man ko nahadlok. Dili man siya hadlok. Di ba mas mahadlok pa gani kog ungo kaysa sa tao. Ambot lang mas ako sa tinuod lang mas feelings like walay nagbago para sa inani lang. Walay nagbago. Kung unsa ka safe na 2000 hangtod nagtrabaho ko call center na panggabi biyahe ko gabi mula ako gabi wala mong ko kaingon nga dili ko feeling safe sa Pilipinas basig asa ko niabot. So Kanang pag kuan. panahon ni Duterte Actually, ang kung unsa man tinuod na gani bad ako wala may nagbago. Ako gani sa panahon ingon nimo wala kay gibago. Ako in fact sa panahon pa gani ni Duterte dili ko feel safe. Kaysa sa in fairness kanang Oslo. Kanang Oslo wa man gidungog ganay na gipangmatay ana. Pero pag Tinuod. panahon ni Tinuod Duterte, yun. actually gikulbakan ako para sa akong pamilya. Kaya nga nung naa naman gipamatay di ang gidungog naman Mao ay gyud. gipamatay ni Oslo. Nakapakoy Basig asa tini abot mismong kaila Manisco. barkada. Ako, Manisco, kanang inom, mahubog, nay magsumbagay. Pero wala may tay gidunggan. Maingon nga gisumbag si Efren, gisumbag ni Bilho. Maora man ako nadunggan nga sa kuan, di ba? Wala may Pero ingon sa nga panahon ni gipatay. Digong, nga gipamatay. Daghan na. Oo. tagaan ta mong sampol. Sa wala pa si Digong, gatudlo ko sa Lasal Araneta. Gaabot ko sa pinakagubot ko na lang baryo sa Tibok Pilipinas. Gitawag na siya bagong baryo pero misnomer na siya. Kay gitawag na siya bagong baryo because Marcos was hoping nga himuon ng lugaraha as an exhibit nga ang iyahang panahon nga sa pagka-presidente panahon sa kalinaw. Pero wala gyud na mabago. Ang name ra nga bagong baryo diha ako. Walay musulod ana nga public transportation. Taxi, Grab. Perting daghanang hubog. Unya allegedly perting daghanang adik. Pagdaog ni Duterte, na-employ ko sa Quezon City. Ang akong gipuy-an dito first class nga gated subdivision niya. Dili pa gyud ang subdivision nga magparehag dagway ng balay. In fact, ang akong gipuy-an si akong higala si Bernard nakaadto man, na basketball court.
tulo ka kwarto, dako kayo ang lagwerta panahon ni Digong first time ni bulagta ng patay nga tao at bang sa mong gate. It was a gated subdivision. Kanang makita mo balay sa karaan sa Quezon City. Padong diri sa kanang mga Maria Clara City, mga dagong balay mao makuno na kanang dagko na magani lang balay. Dako pa gani akong gipuy-an sa balay ni Pinoy kanang ilang ancestral house. In that area, diha ako gapuyo ni bulagta patay. Kay kuno addict driver taxi nakasuod. Di nga Ay, dako nako. nung namatay Brad. Dili to taga dito. So, na-trap ko at that time, paingon ko sa trabaho, nakagawas ko 12:00, kay naapa ang taga-Soko, etc. It was never safe. It was never safe. Whereas sa bagong baryo, wa ko'y nakita nga napatay. Sa bagong baryo, pag duha akong trabaho, Makati o Lasal. Pag madto ko sa Makati, mugikan ko 2:00 sa buntag. Ang abot po na ko di 10:00 sa gabi. I was safe. I am safe. Until now, buhay ko, tungod, nakalubas ko sa bagong baryo. Pero pagbalhin ako sa QC, nibulagta ato atubangan sa gate. Kaya nga no, adik ko no. And ako, it was never safe. Kaya ka nang mag-ingon, feeling safe. Kanang labi na ng mga taga-Oslo. Esos, kalakawon na. Sa panahon nga wala sa mingog feeling safe, di unta. Di ba? Kalakawon Matay. na ng mga... Kaya, feeling safe. Sa may pagbago nga manisko raman panahon sa Oktubre manisko sa Kalumpang, sa Gawi, sa Tumalog, inig panahon sa Agosto manisko panahon sa poblasyon. Pag-abot ni kong feeling safe. Nako, ha? Feeling safe pero og imbitaron nga makita sa kwartel basigon sa orasa makaabot man na gid didto. Oh, di ba? Regardless kung kisay presidente. Di ba? Regardless kung kisay presidente, namwesto sa aminteryo. Wala gimingon nga Matay. peligro kay ni luguraha. Iya pag presidente ni kong feeling safe. Mao na ingon ako nga usahay. Og dili ta kalabang sa level sa kanang reasonable conclusion. Magparayon gyud ang susama ni Digong. Ingon gani nimo Chuck. Bisa kung saon Digong gyapon ko. Pero akong tansya ana di na tinuod. Kay og makakita na siya og kanang performer better than Digong, mao na po na iyang kuptan. Usa ta maabot diha ang gusto lang ako isulti. Ang solusyon sa pagwala sa droga sa Pilipinas dili ingon nga pagdakop ni ana mo duha mo kontra ko sa inyong gisulti. Kung gusto nato mawala ang drug problem sa Philippines. Actually, dili mawala ha. Kung gusto nato makontrol ang drug problem sa Pilipinas, dili lang ang pagdakop sa mga supplier. Kay economics 101, demand and supply, Supply. di ba? Oh, kung walay mo palit, wala na may mga supplier, di ba? Pareha na sa atong gibuhat nga ron. Og why maminaw nato, why hinungdan atong podcast. Actually nalingaw man tag istorya-istorya so naagyapon. Pero ang kung gusto nimo mawala ang drug problem sa Pilipinas, o dili mawala. Kung gusto nimo makontrol ang drug problem sa Pilipinas, it's paghatag og pag-asa. Paghatag og paglaom sa mga tao. Kay inikabuntag ana, kitang tulo, inikabuntag nato Lunes hangtod sa Biyernes. Inigmata nato naatay trabaho, di ba? Mumata ta naatay tumong anang adlaw. Ngano man atong gubon? Motrabaho ta para sa atong pamilya. Ngano gubon man na nato? Ngano mag-drugs man ko? Nga naamang ko'y paglaom, nga amang ko'y gipaningkamutan. Naakoy kung ako mutan-aw ko sa mga tao nga nag-drive og sakyanan. Unya na ako'y tsansa kung maningkamot ko, pwede ko makasakyanan. Makakita ko sa mga tao nga naay balay. O kabalo ko, ako mismo, kabalo ko, nga kung mo trabaho ko, kung mo work hard ko, na ako'y tsansa makapalit og balay. Nganong gubon man na ako. Ang problema sa atua, mo trabaho ka, dili guaranteed nga naa kay mahimo. Mo trabaho ka, mo sulod ka kada adlaw. Dili na ingon guaranteed nga makabalay ka. So unsaon man na sa panahon ni Pinoy,
I know naka-yellow pa ko karon, pero sa panahon ni Pinoy gibalik-balik niya larga og larga og larga. Pakiluoy sa mga kumpanya, pakiluoy sa mga gobyerno sa ubang mga nasod. Tabangi me. Invest mo sa Pilipinas. Sulod mo og Pilipinas. Nisulod ang mga negosyo, gitagaan og opportunity ang mga tao nga makatrabaho nga ang kita nila naay paglaom. Makakita sila og tarong na makapalit sila og balay, makapalit sila og kotse. Basig makapalit lag washing machine. Unya, pag abot sa panahon ni Duterte, unsa may nahitabo? Ang mga investor na hadlok. Katuo mo, isog, mamatay og tao. Katuo mo nga, sige, sikat siya sa Pilipinas, pero ang mga investor sa ubang nasod, katuo mo, safe, mohulog ko akong i-invest akong kwarta sa Pilipinas, nga inana ang environment dito. Ano ang Dili, policy? Inana ilang mga policy. Inana inyong presidente, inana inyong gipangsulti. Unsa may investor sa panahon ni Digong? Si Kuan. Unsa Dennis si Oy. Oh, di ba? Michael Mga Yang. unsa na mga pogo. Hugo. Unya, Pilipino ba trabaho dito? Wala. Di ba? Unsa may mga foreign investments na himo? So kung gusto nato makontrol, dili masolusyonan, walay makaingon nga mawala ang drug problem. There is Australia na drug problem, New Zealand na drug problem, US na drug problem. Basig asa sa kalibutan na ay drug problem. Pero kung gusto mo makontrol ang drug problem, tagaay paglaom ang mga tao. O nya, ang way na makahatag kag paglaom, tagaay sila og trabaho. Nga, naa sila mapundo. Klarong pagasulti siya. Klarong pagasulti sa imuhang punto is actually ang gibuhat ni Digong is not necessarily pagsumpo sa drugas. Kaya ang punto ni Charlie Min po na kung ganahan yung kang tangtangon ng drugas, put ang supply. Ang imuhang punto po, kung ganahan natong ma-minimize, dili man gyud nato mawala gud ang drugas kay bisag ang mga progressive country gani problema sa drugas. Ang ato ang target is to control. So in order to control, tagaan nato og paglaom ang mga tao. So that's the most practical o mas feasible nga solusyon. Kay sa tinuod lang kanang iyang sulti po ni Charlie Min para nako nang puton ang source. That's very much murag suntok sa buwan na ang solusyon kay kung ang ubang mga progressive nga nasod sama sa Australia, US, nagay problema sa drugas kana pa bang mga Pilipinas. So kung klarong pagasulti, ang gibuhat ni Digong is not necessary dili gyud ang tumong na kontrolon ang drugas. Klarong pagasulti, it's only a performative for the DDS to be entertained. For the DDS nga naay makit-an nga naay gibuhat si Digong nga naay makontrabida, ma-demonize, gihimong demon ang mga niwang, budlat ug mata kay mga adik. Yan. So dapat sila pamatyon. So ang sulod kay ita sa bulsa ato. At what point na ang loyalty nahimong blindness? Asa nga point nga ang tao maingon nato nga ang ilang paka-loyal nahimo noon silang buta. Ang klaro anang pagasulti kita sa atong gisulti daghan tang mga naistoryahan ganiya. Actually ang topic din nato ang pagka-MVP ni Charlie Min, klarohon na nato nahimong supporting topic lang tong mga Duterte to prove a point, pero ang punto gid nato is ang pagka-MVP ni Charlie Min. MVP na ako tungod sa statistics. Okay. Objectively dili subjective. Not because of being fanatic ang organization. Kasubay sila og ganang fact sheet. So mo na atong topic ha, basig karohon lang nato kay basig maginuna puro lang nimong panaot ni mga tawhan ang supportive
topic lang 'to. Ang ato yung topic is ang pagka-MVP ni Sir Rimin nga wa na mo planuha. Pero ang punto gid ani, ah, kung, kung magganahan at actually kita nasulti naman nato tungod man gud kay kita we are trying to be entertained sa politics which is dili dapat, which is imbis entertain ang atong pangitaon, dapat atong pangitaon is accountability. Unahon nato nga kanang mga gipangsweldo nato, kay ang hunhuan naman gud nato kanang mga gipangsweldo nila nila sa mga politiko is dili atong kwarta. Kung magsugod tag hunahuna nga atoan ang kwarta, magsugod tag kwintada nga dapat naa sila'y output sa ilang mga gibuhat. Dili lang pangitaon nato nga kung nakahatag ba silag bugas sa kada eleksyon, sugod siguro nga dili nato pangitaon ang entertainment para dili na ta mapunta sa kanang giingon nimo Chuck nga blindness. We try sugdan nato og pangita ang number 1 sa gibalik-balik na nako accountability. Silang gihimong mga leader, so dapat mangita tag output ani nila. Mangita tag dili lang performance, mangita tag kanang measurable output nga pwede natong matindugan para mag-improve atong tagsa-tagsa kapanisikay-sikay sa kinabuhi. Pero ang ako, kung mo-improve siguro ang ato ang level sa pananaw sa atong paminsar, kinahanglan mo ta sa level kanang gitawag og reasonableness. Mura mo ta og kanang napriso sa atong mga emosyon na napriso ta sa ato ang kaugalingong sunglasses nga pwede man na siya tangtangon once in a while para makita nimo ang mga palibot objectively nga ang kolor sa dili tanan green, ang kolor sa kahoy na ay green, ang kolor sa balay na ay gapintura og pink. Kana kung maka-decide ta nga itaas nato ang level nga tangtangon nato ang kanang sunglasses nga mooy gakulor sa atong pananaw. Suhiron lang nako Peter Cayetano. Actually di man na sayon. Ingon ni Chucky ganiha nga usahay pod ba medyo murag moadto kag library nga inig-click nimo pro Duterte ang post imong tan-an makit-an pro Duterte. Siguro man gud ang algorithm sa Facebook murag library ba naay mga section. So inig nasulod ka sa section sa pro Duterte articles, literature, inig tanang tuyok nimo tanan puro gina pro Duterte. Pero it does not mean na it is the world. Muatras ka gamay ba aron makita nimo ang ubang sections. Ang tawag namo diha tactical retreat. Kita bitaw na diri sa kalibutan kini mga flat earthers gatuog yapon flat ang kalibutan. Pero kung imong muatras ka ba, muatras ka mulay makita nimo ang kinatibuk-an. Mao na gibuhat bira sa atong Ginoo. Katong before siya mo nagpakalansang ni retreat sa usa siya saka siya dito sa Mount Tabor. Ni relax kanang nag-refuel, di ba? Kanang mo retreat siya ka. Pero di ka puyo dito, di ba? Very tempting po na siya. Muingon po na si Pedro, Lord, kamingaw man ani ka peaceful, ari na ta puyo. Dili mo retreat ka, tan-aw nimo ang kinatibuk-an kung naa ka sa library atras gamay para makita nimo nga daghan pang section sa library, di ba? Napanay section sa mga health, napanay section sa math, naanay section sa philosophy, dili ra section sa pro Duterte. Retreat. Tactical retreat. Di man ang tanang pag-atras, surrender. Para lang nimo makit-an, matanaw nimo ang kinatibukan. Basin day sayop ka. Di ba? Basig wa kay na kay butang wala nimo makit kay duol kayo ka. Atras gamay ba? So siguro sa mga pro Duterte, wa man ko moingon nga ang akong pananaw is better than them. But then we could not discuss things hangtod naa mo diha na putos sa emosyon nga dili mo katangtang sa inyong sunglasses nga ang color green or color pula aron makita ninyo kung unsay gyud tinuray nga color nga gapalibot ninyo. O sa mga management na activities
kung musol kag management, tagaan kag papel, unya idikit sa imong naong. Ingnon ka, Ah, basaha, 'di ba? So magbasa din ako magbasa kay duol kay ka. Oh, 'di ba? So like like sa management, tudloan ka nga kinahanglan ka maka-step back, maka-reflect ka para mabasa nimo ang nasa papel. Natay usa sa atong mga comments din pod nga usa sa mga comments na nabasahan nga niingon, unsa may daghan galagot nga wala may galagot ikaw ra. Wala sa tinuod nakasabot ko sa iyang gisulti kay mao man na 'di ba? Ang iyahang nakita, ang iyahang nabasa sa ilaha ra pong side, dili sa pikas-pikas. Mao na wala siya makakita kung unsay gipangsulti sa mga tawo sa pikas. Ang iyahang nakita katurang mga niuyon niya. Okay. So, nay mga panahon nga kami si Charlie Min wala mag-istorya katong ga-coach siya sa Kalumpang nga napildi mi niya wala may mag-istorya human ato. Unya nagkuan pod siya. May mga times ba nga dili kay tama wala may makauyon. Pero nakabalik nibalik ang among relationship nag-istorya ra gyapon may kay ang amo ang pagkaamigo mas bugat pa kaysa sa mga among mga naagian. Gikahadlukan kining divide nato karon tanan na lang karon is kami versus sila, DDS versus Dilawan or kung unsa man ang mga divide nga nahimo sa ato ang nasod or even sa atong lungsod uban sa barangay niabot pa sa pamilya mga divide na nahitabo tanan na lang nato tan-awon karon is kami versus sila. Napa ba tay chance na makasabot ta? Ako, para na ako, ako ang opinion na, ako, ka komportable man ko, actually, I'm not saying, okay to have a division, pero ako, ah, mas komportable ko sa division kung kanang ako versus sila is not ako or kita na mga butante or mga boss or mga ah, dili wala mang maghupot og mga katungdanan sa gobyerno versus sila nga ang ato ang kita ang boss, sila ang ato ang mga trabahante or sila ang mga politiko. Kay sa akong giingon na mangita na ta sa accountability, magsugod na tag pangita sa nga og accountability, mangita na tag this should be ah, out na asli mapakita nga output. So ang imong pasabot manggod is DDS versus Pinklawan versus the BBM loyalist. So actually ah, ah, ang ang ako moabot sana ang punto nga kung magsugod lang siguro tag tan-aw in a way nga ingon ana nga pangita ko nato is output dili entertainment. Magsugod na ta og we categorize ourselves as as kita mga voters, then sila as mga ato ang mga nagtrabaho para nato. Una. Kanang ako versus ikaw, A versus B. Actually, kinahanglan nun siya kay mura bitaw kang before ta maka-synthesize. Kinahanglan man magbangga ang thesis o antithesis para maka-come up og synthesis. Unya ang synthesis will form another thesis para gisahon pa gyud siya aron mo come up pa gyud ang mas lig-on nga posisyon. Provided maayo unta nga sa panagbangga sa ako versus ikaw, kinahanglan unta pod nga kahibalo ta nga atong direksyon kung unsay tinuod, unsay kamatuoran, unsay nakamaayo. Pananglit sa baryo nato. Naanay gitawag og bumbahon kay napaka-check ng bumbahon. Digad. Nigad. Oo sila sa Dato ka boss na iniskwelahan, walay iniskwelahan, mag-abot anang lugar ha. Mag-abot anang lugar ha. Dili magkauyon sa posisyon,
ayahay og kuan panginabuhi, ayahay ang posisyon sa kinabuhi, pero mag-abot ta ng lugaraha. Because kabalo ta ng lugaraha, mao nay source sa tubig. Mag-abot. Mao bitaw nako importante man na di man kinahanglan ta uniform. Basta gaabot lang ta sa usa ka space. Tungod kay kaybaw ta nga kining space naa dinhi nato ang gipangita, ang atong gipangita nga pwede mo sustain nato. And in our discussion, it should be unsay tinuod, unsay makatabang, unsay maayo. Like for example na water in the well. Di ba? Dito gitan-aw gidakop ni Kristo katong Samaritano nga babae nga magtago-tago. Hadlok ichismis. But just the same, naa siya ng lugaraha because she knows na diya ang source sa tubig. Di ba? Regardless, ako wa ko'y problema kinsay mo kalos sa nigad. Wa ko'y problema kung adik, dili adik ang muana sa nigad. As long as nagkasabot na dahil hata because we need the water sa nigad. Mo na akong kuan ba? Mo akong kuan nga. Actually si tinuod lang ba mo na bitaw dili man nato gid maalis kanang kay ang bisag kanang US hangtod gani karon naa pa may naamang gihapon ang Republican ug Democrats wa man na sila moingon kita na atay diri Pinklawan DDS ug BBM loyalist pero ang ato ang manggod ang ato ang atong categorization is based personality. Duterte, BBM, whereas sa US, ang ila Republicans, not necessarily Trump, pero si Trump is a Republican. Si Obama, Clinton, Democrats, pero they are not base sa mga personalidad, base sa mga kausa. Like for example, ang mga Democrats, they are the progressive groups, sila ang medyo dili conservative, ang Republican ang mga conservative. O dapat siguro kung kita magbahi, di kita ikaw Duterte, mga kuan, ikaw Pinklawan, ikaw BBM, dili na ta magbahin-bahin according to personality. Dapat sa ato sigurong kung sa ato ang mga gitukuhan, like for example, pro-divorce, pro-life, nga di hata siguro magbahin tag katuan na muna itong pagdibatihan. Dili ng, ikaw bati na sa Duterte, maayo ni si BBM. Issue ang dapat lang tugian, dili mga personalidad. Kita te, pag-graduate na to og college, kada Pasko, di ba? Mag-abutan, iniguman na tog simba sa 24, dito tas balay. Dalag ilimnon, lingkod, debate. Pero debate siya nga puro facts. Ikaw Yes. sa katuig kagaandam diha sa Adamson unsang imong idebate, unsa imong dalhon, unya mag-abot ta dito sa balay magdebate ta. Mao man sad ni Kasi mga debatihan ni Brad. Basigon sa mag-istorya minto unya usahay Kasi kanong ando ta punta say ang issue sa kanong tinuod iyong rin, baye. wala na may kahinumdom kay mas daghan tong ilimnon kaysa sa among giistoryahan. Pero siya magandam siya, sa katuig siya magandam. Unya og ako wala igtulubag, maghimo-himo na lang kog tubag. Wala man to'y internet sa una, sa man niya pag di man niya ma-fact check og tinuo ba akong gisulti or dili. Pero it was like inana ang conversation, di ba? Ang conversation wasn't na magtira ta og personal. Di na ako siya moingon na siya isulti nako, di man ako siya tawag og amaw, di na ako siya tawagon og bogo, di na ako siya tawag og way like gatuga-tuga, di ba? Just a normal conversation, a debate. Wala ko gaingon kami sa may nagasugod ana. It's something that's going on in bars and in coffee houses, there is sa internet, sa mga video calls. Artika ordinaryo na siya. Pero there's different levels. Di lang nako ganahan makita is ang debate nga naghuman og basta di man na nindot na ending sa debate, or ang debate na nahuman og away, debate na human og sakitanay, magsumbagay kung unsa man na. I think na kita na tao
Uslubanon, Pilipino, Cebuano, Bisaya, o kung unsa man ta, I think kaya nato mag-istorya nga wala dili dili ang tumong na makapasakit ta sa atong isa ka tawo. Kung Uslubanon ta, kung ako diri sa Australia na ako'y makit-an nga Uslubanon, DDS man siya, Pinklawan man siya, o unsa man iyahang political, kung lahi iyang religion, kung lahi iyang mga pagtuo, tungod kay Uslubanon ka, ilhon ti ka nga igsuon. And I think um we should really be open na makaistorya lang tagtarong. Dili lang ta mangkuan, dili ta magtago sa liyo sa keyboard og magsulti og mga butang nga di nimo masulti sa naong sa tao. Thank you very much sa ato ang Thank you. mga viewers, sa ato ang check nato karon. Hapit na may mo ko 100. Naa na tay 91 ka subscribers sa Sa ato ang Facebook. Purok. Oo, sa atong Purok Mhm. Pabula PH on Facebook. Atong YouTube channel, up and live, meron na natay tulo kini kaupat nga episode nga nasa YouTube at Purok Pabula PH on YouTube. Unya nag-investigate sad mi para makasakay sad mi sa mga batan-on karon. Nag-start na sa taog TikTok page, which is Purok Pabula PH on TikTok. Wala pa mahimutang ato ang Instagram, pero also available if ganahan mo maminaw sa kotse habang while nag-drive mo. Naa sad ta atong podcast available pod sa Apple Podcast. Pangitaa lang ang Purok Pabula PH. So daghang kay salamat sa inyong Hangtod sa pagpaminaw, daghang sunod. salamat sa inyong suporta og sa sunod nga episode. Salamat. Pabush. Salamat.